nasakapin sa 100,000 views ang pasiaw nga video ni kapuso Herelen Budol human ni sayaw siya sa original theme song sa Voltes V Legacy nga giawit ni Asia's limited star Julian San Jose. Sama sa mga Voltes V fans, di mapugna ni Herelen ang iyang kahinam sa nagkanindot nga unang simana sa Voltes V Legacy. Aminado si Herelen nga siya usa ka certified Voltes V fan ug gani nipalit gyud siya og costume ni Jamie Armstrong nga gidala ni sparkle artist Isabel Ortega ato sa World TV premiere niini. Fun fact mga kapuso, sa unang original casting sa Voltes V Legacy atol sa pagplano pa lang niini, nauyunan sa kadaghanan nga si kapuso drama king Dennis Trillo ang modala sa papel ni Prince Zardus. Apan mas nihaom ang itsura ni kapuso Martin Del Rosario sa maong karakter o gipiling modala si Dennis Trillo sa karakter ni Ned Armstrong. Samtang sa unang simana pa lang sa Philippine live adaptation sa Voltes V Legacy, gi-brainwash ni Zambojel ang iyang pagumangkon nga si Prince Zardus nga di sundo niini ang amahan nga si Prince Rutger. Ug sa dihang nilabay ang panahon, gipailaila na sa Camp Big Falcon ang ilang secret weapon nga giatbang sa Beastmaster. Kanunay nga mag-let's vote in mga kapuso sa pagtutok matagabi pagkahuman sa 24 oras.